Uy, Tots! Tots! Oh, Alam, Dre! Wan, nakoy nahuno na. Isuno. Usap na. Ay, isuno, Dre. Usap na boy. May naman na. Nakoy nahuno na. Ano, makulot tataani? Sigurado ko talaga nilagi. Mo acting tagi-tagi. Video ba? Ito ipas ba? ito to. Ipos. Sasa ipos. Nabang ba? Nabang. Ang mga Video ra? Pwede rasad. Pero, ang kuha na ni, ako lang bahala istorya. Ikaw, mag-abnormal ka? Wala ko. Ay, abnormal ba? Oh, wala ko sa style na to ba? Mag-ano rin kayo? Ay, nagtingog na. Munggol-munggol. Oh, munggol-munggol. Munggol-munggol niya. What? Eh, ikaw to, munggol-munggol ka? Eh, ikaw to, kasi tigsuon din mo. Ang igsaw na kasi yan. Tigsuon din mo siya. Ako na istorya. Acting lang mo, di ba? Aha. Sige. Larga. Kami naman, okay na ya? Tingin mo sa diya? Okay na. Paliluin ni. Paliluin niya na. Ang palilo, ilang mo. Para kaluyan ba? Ano? Ay, nabura mo ka na kurtihan na lang. Atong, ikat na yato, ikat na matatawa. Murang kayo na kurtihan. Ikat din ako na ito. Ano na, istorya niya. Ano yung ibig na. Larga na. Palilo, uy. Tayo nagdawi. Hindi mo katamuan. Ayun ka na sa. Wala ka na. Dili na uwi ba? Oo, yun. Isuunin mo. Ano? Ano lang. Sobrang sa kayo na yun. Sige. Larga. Sige. Tingnan. May gabi din yung mga tayaon, may gabi ya, may muntag sa ubang lugar niya nga. Naadi ko karon ng Niya mga yung unsa ko. isuon. Niya unsa man akong kuan buha na ko. Kuan Istorya ba ako. Mga istorya ako lang putol yung dila. Alam Sige, sige mo. sige. Ang ginagawa na. Ako. Mura kang tinasan mo. Mulong na value. Larga. Ato na ikat. Mayong adlaw na yung mga tayaon na naadi ko karon diri mga yun yun. Unta ninyong tabang sa kung duha ka igagaw na nagsuon sila. Kini siya mao ni ang manghod, kini ang maguwang. Ato na ikat. Wala nito. Ano? Mao din ni siya ang manghod niya, mao ni ang maghuwang. Kani silang duha wala na in taon ni ginikanan. Kini siya naging siya difference pangutok maklaro man siya ignaw. Maklaro man siya ignaw nga naging siya difference pangutok kay pagbuntis in taon sa iyang mama nagsabak. Sige mag-inom og tambal bitaw. Mao ni nga overdose. Ito lang may kamay ito. Ikat sa Ikat. Ikat na to. Ay lang, ito lang ikat. Ito sa laway gamay. Iganan ako. Ito. Sige, dekan. Ato na ko sa kuan katong parang na gundo sa tambal. Ikat lang edit lang. Kini ang lang na. Kini siya na pagsabak sa iyang ginikanan, yung mama na gundo sa tambal bitaw. Maningay ani. Kini siya mag-uusad. Kanang may pagkatarong-tarong ni 50-50 ni siya. Usay mo tarong, usay di. Pagsabak sa siyang ginikanan, yung mama. Na ako ano. Kuha na rin mo sa live? Live. Yan kaya ato lang ikat. Ikat. Naman ni Agi. Tara ko suwan ka. Kini siya ang magkuwang. Pagsabak sa iyong mama. Eclipse bitaw. Nigawas man mo ning na 50-50 ni siya. Sa lubi pa kuan ni siya kanang sagbay luwag. Dili eh. Kuan ni siya bilakaras buwan. Nana mo ni siya. Pero kini luoy kani mga bata kay kanila lagi taon ni tarong-tarong. Siya lagi taon nagatiman ani. Pero usay mo ato ni sa mukha. Kini putol ni dila. Ako gyud nagatiman na. Ay, di mo putol magdila un. Ikat ra. Ikat ra na to. Kanin duha dito ni ako tayo nagsagop ani lang duha. Mao ni ako na ning gipakaon bisag naglisod. Ang amo taong iring og iro taon. Amo Turong sa dong. Sige di pala ka. Ay, tagstag sa loob. Wala mo igulit yan, dai. Hinahinay ra ibo. Kaya daw negative. Kaninduhan, naara yung taon ni sa mua, ako yung nagpakaon na niya. Ang amo taong iring og iro, ako na lang itong gipalayas kay sa on man nga, may makanaan na to ha. Mga taon ni tigao sa mga sobrang mga bukog-bukog.
Kaon naman sa... Lawag sa kuding taon. Ay, lagi pang istorya. Lagi, ito ni mong dila. Oo. Sa kaling duha taon nagsuon, kini na ni kamot ni bata. Sa una, pindot kini siya trabaho, ang apply ni. Kay tarong-tarong man siya sakay. Ang apply ni siya call center dito sa terminal. Ang tigtawag, bitaw ka ng Sibo lasyon ano ba? Kinana ko Puro mo yung hinaya sa tingin ko. Lagi bro ba? Oh, lagi katulong ni ko tira ikatay. Ano ba? Atay. Okay na minuon na yung mga ko. Na, tarong ba? Pero kani tanong ko sa kanina lang. Kani nakatabaho gini call center niya. Saon man di man i-remit sa driver ang mga plate sa mga pasahero mo to gipukbol. Mo to ni ship ni siya laing trabaho. Nga pala ni siya pagka-snatcher. Sabay mo nga nadakpan man siya. Mga standby kulata. Wala giputan siya dila. Anaway yan dila. Ipakita imong dila daw. Agaw, pakita agaw. Putol taon yan dila taon. Looy taon ng batao. Tapos pagkaluoy yan bataa. Ay, pag-istorya lagi. Tuloy mong dila. Ya, pagkahuman na. Kinmataa, pagkapot yan dila. Wala may mo. Bisa ni klaro yung ano. Tarong mo, yan ba? Hinay-hinay ba? O, hindi ba? Tayo di mo Para- maluuyan rin no? Makatawan ng mga kuha na. Hindi, para kaluyan ba? Ang mga Dapat gigisto. ang mga kuha na ito. Ano, mahiko. Ay, sana. Alam. Oo, ano ba? Taro nga, ikarta ni kuha. Ikat naman ikat. Dito na yan ako. Pao, dali mo Gamit na katawa-tawa. islo kaya ano. Morong ka maghiko ka na eh. Gina. Yung asan mo pa ito eh? Ano na mo? Katong sa ero. Hindi itong ano. Okay, siya. Di ba? Sa- Kapos na Snatcher na, snatcher. Mm. Oo. Yan, ang mga ito, ipot lang tao ni siya dila. Yan. Pero pugihan nga po ni bata, bisa putol yung dila, nang-apply nga po ni trabaho. Nang-apply niya po ni trabaho ang bata. Nang-apply ni siya kuan, kanang pig breeding bitaw sa mga baboy, kanang ang butakal ug ang anay bitaw ikuan kanang ipatakal ba. Sabay imo nga mauna mo yung takas anay hinuon. Ano? Ay, sa daanan. Ay, sa daanan. Ay, Mas- kana sa taro. Mas pasa ka mo takal. Kana sa taro. Ang Abang mo na sa ingon nga Ay, nang magol, unsa- magupras ba? Atay po nang mo tiktak ka sa baboy. Kalain Kalain sa daan. mo na po ninom. Oo, ispiso kayo na pala. Lipakan tana, Di, yabang. okay mo po na. Luoy din ang Sige, kasawa sige, ng sige. mga. Kain lang, kain lang. Lain. Ispiso ko lang. Kain lang, kain Ispiso lang. ka mo. Kain lang. Ato na natin, ato lang ikat. Lain. Ikat na. Sige, lain lang. Kawanday ka lang. Okay, kini bata atang bisag putol ni dila, pugihan gyapon ni. Ngaplay yung ni trabaho bata. Ngaplay ni siya kuan kanang gibar bitaw. Ya. Siya may kuan ngadto si Sayaw kay di man kamo istorya si Sayaw siya. Sabay yung pagsisigi nila na si Sayaw ngadto nga pagkadugay nung sino man yung bayot noon. Ay, ay. Isakto na Lain eh. na sa nanay. Sakto mo na eh. Bayot. 150. Oh, sakto mo gyud ko na. Okay ra mo gyud kami noon. Bayot. Ipawas ra bin ako ano pa Di na, di na talaga kung ano mga Malugers. Hindi, hindi. Ay, Wala. Girls, ako lang to yung practical daw. Yeah. Ato, tas 150. Manong kaya na mo, 2,000 ba? Bayot. Sakto yun. Oo. May matag ka ng kuwan mamayutay. Sige, gilain na lang. Isa mo. Ayun. So, papi na lang. Nga sa mga tarong, alam maligay na magulit tao ni siya. Para Para ka sa taba. asa lang. Sige, sige. Katawag ng mga viewers, ang mga tanaw na ako Sa sa kasad. Ay, kung ano lang ba? Sugar moms na lang. Ay, lain. Alay, sa din mo na. Wait Kaya lang. mo sugar moms. Ayun na. Ipastra din ako. Ano ba? Basta. Ipawas din ako. Wala lang ka. Sige, sige. Sige, sagsag. Kini bata atawan bisag putol niyan dila. Pugihan gyapon ni. Sa itaw ng kaning bata atawan mamasura ni sila kani. Abnormal ning bata gyud. Iya taw ning bahon-bahon bitaw. Bolot ta ato ba sa Parang daw. ato ba sa diri ato ba mo ay di ka maklaros kami na ato ba nga. Hindi mo magulong. Ikata niya to. Kining bata taon pag kana mamasura ni sila bahon-bahon taon ni siya kay say bisag asa mi siya mo lakaw. Mo gid Aka, ka tao ni asa- Juan Agako. Ang ito ay istorya. Ito mo ka ba? Totoo, istorya. Eh, nagagaling mo siya. Kalimot man kay.
Kini bataton mamasura ni sila kini bahon-bahon taon niya dalan di sa higtan niya ni kini stroke man ihigot niya. Ihigot niya. Ihigot niya kay sa kasa bisa maabot. Kasi makiduwa na siya itoy. Ang itoy yan duduaan itoy niya makasingabot masakit na now porma. Luwat taon dayo. Ha? Ako ni pas, okay na to no? Ako umuin sa kong istorya na. Di may salamat ana. Ay, sa kanang kuha, sa kanang Luoy na. buwan ka na bang sakto sa niya ako ang usang ka ako ang klaro nga. Sakto tong masural lang mo. Masura. Hmm. Ano bang masura? Ano na kung dugso? Checkpoint mo sa ganyan stocks kayo. Mo lagi. Kasi mo na. Sakto na. Akti na lig. Ano ba? Salamat man taron ikaw man ni. Salamat ikaw sa maura ka to mga tayaon na hinaot ko nga matabangan ninyo ang akong duha kay gagaw nga managsuon nga wa na taon ginikanan. Nga napag-diferensya ang iyang igsuon. Mao ni siya igsuon niya si Androx nga diferensya. Wa mo ni na. Pagpagdong. Tayo na tanaw ni. Pero otor ni ikat. Mao ni ang kamanghuran nga si Androx di ay niya. Mao ni si Panatowski, kamabangan Putol taon yung dila ipakita dong. Para din siya Putol taon yung dila tando, iya taon yung bataa. Sige, maura ka na ang mga tayaon ha. Daga kayong salamat. God bless. Bunal mga tayaon. Shout out di ko ni Michael Trumata. Shout out diha by Michael Mo Red Horse. So, may gabi diha, shout out day ko ni Ariana Jean. Bunal diha Ariana Jean. Shout out ko ni Roslyn Biton. Bunal diha Roslyn. Bunal. Shout out sa ko ni Jisang Nokwa. Bunal diha. Bunal. So, katora. Shout out ay ko ning Miliumar Mansuito taga Sandayong Bunal ya Miliumar. Bunal boss. Shout out sa day ko ni Ninyori Kulamar, taga Pangdan Danau. Bunal diha. Ninyo. Shout out sa day ko ni Earl J. Marinho. Mga taga-Liloan. Bunal diha dong. Bunal diha dong. Salamat din sa pagtanaw sa video o natangi among umabot nga video sunod kon. Ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa among YouTube channel o follow sa among Facebook page. O ayaw kalimot og like and share. Oy, kanang shout out din ni Tambok. Uy, tambok. Bok. Busy Bok. mga yun ang Si wala. Si pangalan ba? Early. Lorly. Boss Lorly. Sige ra ka Shout out. pangwarta. Shout out diha. Thank you. Daghang salamat mga tayon. Sana all na ay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan pangit ka, sutun ra ka.